in Mercado. Yes, Holiday Bunal. Yes, ikang salamat kay Aron Liyog may buntag sa mga suking tigpaminawan sa Bilitang Tudo-Tudo. Iya ang presyo sa napinang kalaliton sa merkado sa siyudad sa Tanay. Ang presyo sa mga isda, ang kamarong 240 ang matag kilo. Bangus, adunay tag 200 o adunay ko'y tag 220 ang matag kilo. Ulag ikob, 140 ang matag kilo. Noko, 600 ang matag kilo. Iyalason, 240 ang matag kilo. Ang pasayan, 400 ang matag kilo. Manulsob, 260 ang matag kilo. Ang ilupin, 240 ang matag kilo. Lumayagan, aduna tag 160, aduna ko'y tag 220 ang matag kilo. Tulingan, 200 ang matag kilo, o aduna ko'y tag kinason nga imbaw nga tag 180 ang matag kilo. Ang gusto, 40 ang baso, ang galat, tag 25 ang putos, o ang lato, 40 ang baso. Ug ang presyo sa kaning baboy, 280 ang matag kilo, ang pure o 350 ang matag kilo. Ang atay, 200 ang matag kilo, tiil, 220 ang matag kilo. Ang maskara sa kaning baboy, 230 ang matag kilo. Ug ang presyo sa kaning baka, 400 ang matag kilo, ang latanan, 280 ang matag kilo. Ang panit sa kaning baka, 150 ang matag kilo, ang atay, 250 ang matag kilo. Ug ang presyo sa kaning manok, 120 ang matag kilo, ug ang atay, 240 ang matag kilo. Ang tiil, 130 ang matag kilo, ang pinae, 110 ang matag kilo. Ang ulo, 15 ang matag kilo, ug ang pako, 240 ang matag kilo. Ug ang batikulon, 200 ang matag kilo. Ug ang presyo sa mga panakot, ang awo, 150 ang matag kilo, ang sibuyas, 160 ang matag kilo. Ang kamatis, 120 ang matag kilo, ang asal, 240 ang matag kilo. Ang siling nga espada, 150 ang matag kilo, ang luya, 150 ang matag kilo. Ang patata, 130 ang matag kilo, ang tarot, 150 ang matag kilo. Ang repolyo, shin ang matag kilo, talia, adunay tag shin, adunay ko'y tag 120 ang matag kilo. Ang bagyubing, shin ang matag kilo, ang talabasa, 50 ang matag kilo. Ang sayuti, tag 15 ang buok, ug ang apara, 80 ang matag kilo, ug aduna ko'y okra nga tag 10 ang bangan, ug ang radish, shin ang matag kilo. Ug mo pa po ang mga presyo nga nakadisplay sa nagunang palaliton sa merkado sa siyudad sa Tanhay. Mayong buntag ug mayong pagpaminaw ni kanhi Konsyal Tikboy Salma ug ni kanhi Vice Mayor Dong Neil Salma. Ug alang na lang sa programang Balitang Tudo-Tudo sa GYSP 103.9 FM 1 Heart Radio, kini si ST Patroller numero 5, Holiday reporting. Mercado. Okay, daghang salamat. Okay, daghang salamat Holiday sa imuhang report. Ang mga report usab kini sa D3 Bio. Ang D3 Bio mapalit kini sa Mara Herbal Products o sa butikan Padmasya sa inyong mga lugar. Laing balida. Police report. Sa Clio, gikan sa February 14, ang natalag kini dia sa may Negros Oriental Provincial Police Office. Agad, bawan si Kaela Kay, maong report. Kaela Kay, may butang! Dia! Nagpadayong malampuson ang Negros Oriental Police Provincial Office atol sa region-wide simultaneous anti-criminality law enforcement operation sa Clio nga gipahigayon gikan Pebrero 4 hangtod Pebrero 14. Sulod sa napulog kaadlaw nga operasyon, daghang mga iligal nga kalihukan ang napugngan ug nasulta sa tibuok probinsya. Sa kampanya batok sa illegal nga droga, nakapahigayon ang kapulisan ug 26 ka operasyon nga may resulta sa pag-aresto sa 27 ka mga individual.
Nakumpiska usab ang 77.25 gramos nga gituang shabu nga adunay gibanabanang standard drug price nga mokaabot sa 525,300 pesos. Sa kampanya batok sa illegal nga sugal, 17 ka operasyon ang nahimo, diin 46 ka individual ang nadakpan, una kumpiska og 9,785 pesos and 50 centavos nga pusta. Samtang sa pag-serve sa mga warrant of arrests, 27 ka operasyon ang gipahigayon nga nagresulta sa pagdakop sa 23 ka mga most wanted persons ug 32 ka mga other wanted persons. Sa operasyon nga may kalabutan sa mga loose firearms, 3 ka operasyon ang nahimo, diin 2 ka individual ang nadakpan ug 41 ka mga armas ang nakumpiska ug na-surrender ngadto sa kapulisan. Usa-usab ka operasyon batok sa smuggling nga sigarilyo ang nahimo, diin 14 ka rims ang nakumpiska nga adunay gibanabanang kantidad nga 8,400 pesos. Sa pagpatuman sa mga lokal nga ordinansa, may kabat sa 2,896 ka mga individual ang nadakpan tungod sa nagkalain-laing kalapasan. Samtang gidayon ni Police Colonel Timar Alam OIC sa Norpo ang tanang operating units tungod sa ilang dedikasyon sa ilang pagserbisyo. Sumala pa niya ang maong mga kalampusan usa ka pamatuod sa padayong paningkamot sa kapulisan ug sa kooperasyon sa komunidad aron mamintinar ang kalinaw, kahapsay ug kaluwasan sa tanang mga negorense. Ug mo kadtong nakalap nato nga balita sa dakbayan sa Dumaguete, kini nga balita hatod kanato sa D3 Bio Herbal Capsule, the antiviral and antibacterial specialist. Maayong pagpaminosab ni former Tanhay City Councilor Tikboy Salma ni Mami Lucy Ma'am Lutlot, kay Charlotte Surgeon Ray ug ni former Tanhay City Vice Mayor Dong Nil Salma. Alang sa programang Balitang Toro-Toro sa DYST 103.9 FM1 Heart Radio, kini sa Asti Patroller numero 18 ka El Akhay. Maayong buntag kanatong tanan. Okay, salamat kay Lakhay sa imuhang report. Ang maong report usab kini sa Dragon Fruit Herbal Capsule o ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Extract. Nausab diyang Alcasi ng mapalistan butika parmasya sa inyong mga lugar. Buntag di ay ni Miss Catherine Villaflores. Dunay plate sa motor mga higala na diri. Paklaro man ang original dili. Klaro ni original dili. Kasi similar ko ani. Unsa may timela na nagmadili Plastic ng dili inoon. Dili original pre. Dili original. Ang Pinagamara. ang iyang kwan diri sa kani naman to yung mga features diri. Di kuan po kini likod po. Katong kuan kini original malumping na yun kini sa ibunan pa. Sweet ka ni pre kay Sweet, ang mga plans ani na may kwan ani kadto ba ganing sa LTO. Nila pa QR code. Dapat QR code ani. Poblasyon Tanhay man. Binji Rinji. Miss sa BR ni. Poblasyon Tanhay. Sige, pakuha nila dito. Pakuha na dito eh. Amo ni patakot diri squad. Kakiko nga iriya. Mga kung ako pre na lagi konto ani. Mugani na sa QR code. Ya wala sa QR code. So kaya siya, kani plaka is pinagawa na sa just skin scope sa ngayon, di gawa. Ano na? Hindi gama ba sila di man sa gamana? Di siya kulang itong plastic ya. Dili imbos. Dili man imbos to. Pikit. Pikit kiling kuan. Di man kuan. Dili tigas LTO gini. Tong ako lagi ka sa LTO po lagi. Dili to. Basta nipis pre. Kani baga pre. Ya sulit kadto siya ang original magod. Dali mabali. Ako na lang tanto ko abi. Kanawag ang sujud. So kani black ato miskas og jutay. Kani magugi pagama gud sa kani tali pa dili ang gama ani kay magibiring man eh. Ang mga original nga plaka yung nani mag-design. So ang mga plaka nga nani karon kinahanglan palitan jud ninyo katong holder kay madugay mabali. Mga lumping, daling mga kise kay lata ra kayo kani siya is lata metal man gyapon ang lata pero kan pag dili sulit ba kanyo ikahiwa man ni kuan sa puno ang saging kada ibang issue ron sa LTO kada gikas mga kuan mga bidders wala kining
imbos na siya, dayon dali maguba. Sa muna nga, ampingan na to ang plaka nga original. Kay kaniron, ato ang original nga plaka, dili pa na kaniya to nga dugay-dugay pa maguba. Karon, maguba yun na yun. So, muna, sakto ko dili. Ito mo pre. Sakto ko dili. Sa LTO, gipress yun ang numbers. Kaning imbos litra. yun. Imbos yan, QR code na yan. Dahil nasto nga itong QR code, Nya kini dili man niya, kini siya, gipress gini siya, kana ba ganing dubong ba? Dahil yung budlot diri ning numero. Imbos yun. Sa, Kani, mapakpag no? nakita na yung parang nuling fake day. So, dili ni dawato sa LTO. Dawa to ni. Kay temporary pa ni siya. Temporary ha? Temporary siya pero may design. May design sa temporary. Kani siya nga, dahil ba, may blue, na usay design ani. Sa region man ni siya. May region, may color ani. Sa region na usay, nas babaw. Region 7 yung color ni. Murag, region 7 na siya, kaya pare mag-color sa ako. Region Pero 7. dili ni sticker. Sticker day. Puro rin siya sticker to. Puro na. Oras sa ipat ko na. Sige, paano din eh, kay Importante ni. temporary plate. Uy, ito naman. Okay, si Line. Saan ba may gala sa video nyo sa Balitang Tudo-Tudo? Balik mo yung money ni. Balitang Tudo-Tudo. Hi, my name is Elijah. My name is Catherine. We're from Manoyan, and you're listening to One Heart Radio. Swerte ka! Kini ang DYST 103.9 FM sa Soundstream Broadcasting Corporation. Nagasimya gikan diri sa second floor GFT Building, Sitio Pao, Magallanes Street, Barangay Nueve, Dakbayan sa Tangay, Negros Oriental. DYST 103.9 FM. Basta One Heart Radio, swerte ta! 4 minutos naman sa alas 8, karon ay ang uluan sa mga balita. Mga tropa sa kasunduluan human sa Pinusilay kagapon nakakuwag mga ebidensya dito sa may bukarang bahay ni ining syudad. Laing lokal nga balita. Event PS Cup. Women giabrihan. Isugdan na sa atong probinsya sa Negros Oriental kauban si Provincial Governor Sagar Madina. Upat ka mga bukirang barangay ni ining syudad suspendido ang mga klase base sa public advisory ni Mayor Pepe Orlino. Ito sa lungsod sa Babinay, 26 ka mga kasal ato sa Valentine's Day usas mga ipasigat mo nga saksi sa maong kasalan ng bayan si Sikan District Representative Maisa Sagar Maria. Uluan sa mga balitang nasyonal. Trillion piso march organizers nag-expect inig 30 mil ka mga musalmot atol unya sa February 25 nga protesta. Biyongkor IBP magpatuman og ulas aron magpadali ang hustisya sa mga person deprived of liberty. Sa kaaliman, dakpan dito na iya, doon ay 55 milyon na kantidad siya mo nga gitapigan sa mga Biblia. Sa sports, Chris Paul, militiro na. Sa atong showbiz balita, 6 bang girl sa concert dito sa Amerika. Detalye tangi, balik mi humani. Taspak imo blood sugar ato na may diabetes mag DTX 500 ka. Ang DTX 500 ato na kini anti-diabetic property sama sa Sharontin gagapamupo sa cocoa visin controls blood sugar polypeptide kaparehong epekto sa insulin. DTX 500 highly recommended sa mga eksperto sa pinadol nga tingin sa yuga. DTX 500. Si Rochelle, ang akong bugas-bugas miabot na sa akong likod. Painom sa akong mama, DTX 500. Duha lang ka kapsula at sulod sa tulo ka semana. Nawala jud dayon ang akong bugas-bugas. The best jud og epektibo ang DTX 500. DTX 500 pamali sa mga butika. Alcasi. Aniya na ang nasulayan o masaligan.
Alkasi! Alkasi! Sa mga nag-antos o laing-laing palatian, sa mga gipangkapoy ug luya ang lawas, ubo, hilanat, may diferensya ang lagos, adunay asma ug anemia, kumar ug Alkasi! Alkasi! Alkaline with vitamin C. Makatabang sa kahimsog sa atong pamanit ug kabukugan. Malikayan ang atake sa kasing-kasing. Power immune system booster pa yun. Alkasi! Para always healthy. Mag-Alkasi! Alkaline with vitamin C. Alkasi! Alkasi! Mapalit sa tanang mga butika. Sinumdumi kanunay nga ako natong lawas dunay sakto nga vitamin C. Kina alkaline nga vitamin C sama sa Alkasi. Garantisado kini luwas ka sa tanang mga balatian bisan pa sa gikahlukan nga hulga sa pagkuyanap sa makamatay nga kagaw o balatian. Pangantay kagaw kini nga vitamin C. Alkasi alkaline based vitamin C tumarna. Mapalit sa mga butika o pharmacy sa Lumagiti o sa inyong mga lugar. Sa Tanay City, St. Teresa Pharmacy. Alkasi alkaline based vitamin C. Sa mga nangitaw gerbal nga barato ug epektibo, diha sa ato mga butika ug parmasya makita ang nabantog ug mas gipabarato nga Dragon Fruit Plus Herbal Capsule 650 mg. Dili kamahayan, apan kasaligan sa kahimsog sa panglawas. May balatian ka man o wala, pwede kang makatubar. Ayaw bulatan ang imong lawas mubigay. Panalip ni kanunay pag Dragon Fruit Plus Herbal Capsule 650 mg. Mapalit sa mga butika ug parmasya sa inyong mga lugar. Palit kanunay sa mas gipabarato, usbon ko ha, palit kanunay sa mas gipabarato nga herbal capsule karon sa inyong mga butika, way lain. Dragon Fruit Plus Herbal Capsule. Pangantay bukol-bukol kini, muhilis sa mga sis sa lawas. Kung may high blood ka na o diabetes, may sakit sa kasing-kasing. Mao kini pinakamayo nga herbal nga kapsula imnon kada adlaw. Ayaw paglangay, adunas pinakadol nga butika sa inyong lugar. Dragon Fruit Plus, epektibo, barato, garantisado, palit na kamo. Sa Tanay City, St. Teresa Pharmacy. Dragon Fruit Plus 650 mg, 12 pisos lang kada kapsula. Mga penata! Ako si Susana Ramirez Tagtaking, taga Piapi, Amigos Subdivision, Dumaguete City. Kaniadtong wala pa ko mag-inom ng Dragon Cafe, daghan kong gipangbati sa lawas. Karon nga nakainom na ko ana nga akong diabetes, wala na, high blood, wala na. Maayo na po ang akong tulog. Giawag na ako katong mga wala pa katilaw sa cafe, tilaw mo para makibalo mo unsay resulta anang Dragon Cafe kay daghan din ang mga ingredients. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with insulin. Mga penata! Ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix mapalit na sa tanang mga butika o parmasya sa inyong mga lugar. Nakatilaw ka na ba sa lamian, humotog herbal pagayon nga kafe, ani-ana gipaila-ilan pinakabago nga herbal coffee. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant. Sa adunay high blood, diabetes, arthritis, at taas og kolesterol, dili makatulog. Tilawin na, disenyo kini nga moayo sa sakit og balatian. Dragon Fruit Herbal Coffee. Adunay 12 ka mga herbal ingredients. Kini nga kape tambal ni. Dragon Fruit Herbal Coffee mapalit sa mga butika o pharmacy sa inyong mga lugar. Sa Tanay City, St. Teresa Pharmacy. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant. Mga pinata! The very best in life is free. Kung kulang ka og saktong suporta, it could just be a matter of time na magluya ang imong lawas. And what's even more alarming is ang development sa lain-lain na mga balatian. Time is gold, so don't waste any more time. Labani ang ipang-antos nimo nga mga balatian with Dragon Fruit Gold. Kargadog mga sangkap nga kailangan sa atong kalawasan para abtik kanunay ug ang paminaw hapsay. Usa ayaw sayangi ang oras. Bangon and take Dragon Fruit Gold. 12-in-1 capsule, 700 mg kada adlaw. Ug atubang ang ugma nga way kahadlok. Fuel your day with Dragon Fruit Gold. Available in all drugstores and pharmacies in Visayas and Mindanao. Ano yan ang pinakabago, pinaka-epektibo ang Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule pangbatok sa stress o hubag, makatabang mag-control sa blood sugar level o bad cholesterol, makaayo sa atay muamping sa itong kasing-kasing, makabawas sa timbang o mupayo sa nagkadayang sakit.
Ang paginadlaw nga pag-inom sa Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule makahatag og kahupay sa stress ug anxiety, especially sa maglisod og katulog. Busa ngano magantos man nga pwede man nimo sulayan ang pinakabago 100% nga epektibo, ang Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule para goodbye sa giantos mong balatian. Available sa tanang branches sa St. Teresa Pharmacy o sa tanang duol nga butika sa inyong lugar. Hanap mo ba hard sa performance? Hard sa gana? Hard sa sarap? Lakas to the max? Hardmax Extreme Coffee Mix. Makapaggana, makapadasig. Hard mama. Hardmax. Maka-improve sa workout sa atong performance o sexual activity. Makapamaba sa high blood pressure o motabang sa pagkontrol sa atong blood sugar. Makapamaba sa mga hubag-hubag sa atong lawas, sa mga joint pain, labi na ang arthritis. Makapaboost sa atong sexual energy. Hardmax. Hardmax Extreme Coffee Mix with all kinds of ginseng. Mag-hard mama. Extreme na. Trece minutos naman sa alas 8 o karon aniya na ang detalye sa mga balita. Human sa enkwentro dito sa may Bukarang Bayan sa siyudad sa Tana sa may barangay Santo Niño, ilabi na sa may sitio Kanggabi, kagapong adlaw ang 11th Infantry Battalion, mga ubos sa 3 Second Infantry Brigade ang naka-enkwentro nini ang moduan na 7 ka mga remnants sa South Front Dismantled Committing Rio Negros KRN. Kagahapon nga adlaw, human sa nasoy nga enkwentro ang mga tropa sa gobyerno ang naka-recover kini og mga granada, taas og mugbo nga mga armas de fuego sama sa M16 usa ka magasin sa caliber 45 og lain-laing mga bala, personal nga mga gamit og mga subversibong dokumento nga naibilin sa mga terorista atol sa ilang pag-ikyas. Samtang sa habig sa gobyerno usa ka sundalo ang nagsakripisyo ng kinabuhi, samtang lain pa ang nasamdan sa naasoy nga enkwentro. Base sa report gikan sa 3 Second Infantry Achiever Brigade sa 3rd Infantry Battalion sa Philippine Army, nagpakita ang ilang kaisog nga makig-asbang sa pirsa nga kontra sa kagamanan. Gipasalig usab ni Brigadier General Jason Umawan sa Philippine Army ang commander niini ngadto sa publiko nga patasan pa ang ilang operasyon sa seguridad aron mapanalgan ang mga sibilyan o mapunggan ang pagbalik sa mga kaaway nga elemento. Daig lokal nga balita, Valentine's Day special kasaanan ng bayan dito sa Lungsod Babinay ang nagpalapuson kini uros mga misaksi si 2nd District Representative Congresswoman Maisa Sagarbaria. Usa ka matahong nga manginawon o mahuluganon nga selebrasyon sa gugma ang nakasaksihan dito sa Lungsod Babinay. May ngayon ang espesyal nga kasalan ng bayan sa Lungsod isip kabahin sa pagkaulog usab sa Valentine's Day. Sa mga kalihukan, may saksi si 2nd District Representative Congresswoman Maisa Sagarbaria sa 26 ka parisan na opisyal nga naghiusa sa Kaminyoon sa mga talagsaon nga higayon nga napakita sa tinuuray na gugma panagiusa o palag-ubanay. Kaplagan usab sa kalipay ang palibot. Sumala pa ni Congressman sa Gabriela o nakikita usab niya ang mga higala mga pamilya kinsa bisaksi sa maong kasala ng bayan diin misulod sila sa pag-ong kinabuhi. Panguluhan ang mong kalihukan ni Mayor Ernie Django o nagpadayag siyang pasalamat sa suporta sa mga mag-iyayon. Patod pa usab sa kagamanan ang kasalan bayan dili lamang kini usa ka seremonya sa kaminyon kundi usab sa usa ka mahayag sa paglig-on sa institusyon sa pamilya o paghatag o bili sa gugmang respeto o panag-respetusidad usab sa mag-asawa. Ginagini si Congresswoman Maisa Sagarbaria ang may congratulate usab kini sa 26 ka mga kinasal atol sa adlaw sa mga gugma diin sumala pa niya sa iyang mensahe nga
Manghinaot siya nga ang kaminyo na puno sa gugma, pagsinaptanay o pagtinibagay o panalangin o kini mahimong instrumento sa panahon sa relasyon. Nambigit sa enkwentro kagapong adlaw diya sa may Bukirang Bayan ining siyudad Sanhay, si Tanhaya City Mayor Jose Pepe Rolino pinagi sa public advisory nga nakaposte sa iyang Facebook page ang misuspenso lang una sa tanang mga eskwelahan nga sakop sa upat ka barangay, Bukirang Barangay niining Dakbayan sa Tanhay. Ang mga tungan nga sakop sa Barangay Santo Niño, Palayo, Bahian ug Barangay Santa Cruz Nuevo, ang kasamtangan lang unang gisuspenso karong adlaw ang klase sa tanang level sa nasampit nga mga barangay aron masiguro ang kaluwasan ug seguridad sa mga estudyante magtutudlo og mga kawani sa tunghan. Lakip ang tanang mga kasigbit sa barangay sa Bukirang Bayan samtang ang sitwasyon hugot pa gibantayan o giimbestigaran. Dugang pa sa mayor nga ang tanang himtong lang mga eskwelahan niining nasampit nga barangay kitamagan nga mabiling alerto o magulat sa dugang impormasyon o paibalo gikan sa lokal nga kagamanan niining syudad sa Tanhay. Katapusang lokal nga balita. Mataas nga kadasig enerhiya ang sabtang opisyal ng isugdan ang pito nga PS Cup Women's nga gi-abri ito nga nakalabay nga Biyernes dito sa may nihuman kini kaghapon adlaw diin nagtagayon sa Governor Mariano Perdices Memorial Coliseum ang BIAS Cup o sa Sports Development Program. Senador Bia Cayetano ang tumong sa pagpalambo sa pag-empower sa kababayan binagi sa football. Nakatakusap kini o gahigayon sa mga kababayan nga atleta makita ang ilang talentong dedikasyon o kadasig sa pagdula. Idala usap sa torneo ang talentadong kababayan ikan sa nagalaing bahin sa nasod na nagparatuod nga matag goal nga ma-score sa usa ka lakang padulong sa pagbalambo sa women football sa Pilipinas. Ito mo usap kini sa lokal nga pangagamahanan sa Papangulo ni Negros Oriental Governor Manuel Chaco sa Gabriela ang kaliukan ang nagpadayon sa paglig-on sa youth grassroots sports development sa probinsya. Pinagi sa paglig-on sa kolaborasyon sa mga partners, stakeholders, ibaniguro sa provincial government na ang suporta alang sa athlete excellence o dugang pang-oportunidad para sa kababayan o kababayan sa dula. Tapos sa mga pa ang papel ni Junicio Piniero gikan sa NOSDEP na nagpakita og kahinalan sa komunidad o institusyon partnership sa pag-uswag to sports program sa probinsya sa Negros Oriental o sumala pa ni Governor Segarbaria kaya pong ikalipay ang maong kadasig ilabinas kababainhan kanahon ini nga pagdula o paghatag o dedikasyon sa senador si Bia Cayetano. Ang progresibong koalisyon sa o karon sa ato ang national news. Nice to go. Report. Ang progresibong koalisyon tindig Pilipinas nag-expect ini og sobra 30,000 ka mga moapil sa ginatawag nga trilyon ikatulong protesta sa trilyon piso March karong Pebrero 25 atol kini sa pagtimaan sa ILSA People Power. Ang among mga panagtapok tipik kini kabayan sa series sa mga protesta nga nanawagan alang sa hugot nga aksyon batok sa korupsyon sa flood control projects. Matod pa ni tindig Pilipinas ko Convener Francis Kiko Aquino di nga mao nga kaliyukan gidunay tima nga tayo ang People Power laban sa korupsyon at dinastiya. Ang magasugod kini alas 8 sa buntag unyas 25 pinagi sa usa ka prayer match gikan sa may Itcha Shrine sa Pasig. Sindi na mahayag nga ang desisyon nga muhimong ikatulong nga marcha ang nahimo kini sa niyo sa tali sa tindig Pilipinas o sa mga kapartner nini sama sa Catholic Church Groups, Labor Unions
o civil society groups. Gipahimugatan usab ni Ding nga samtang ang kagamanan misad og mga dagkong isda sa maong flood control corruption sa tunga-tunga sa Disyembre apan hangtod karon wala pay nakita nga natanggong gawas lamang kang Senador Bong Revilla. Laing nasundon nga balita nagkiusa ang Bureau of Correction o ang Integrated Bar of the Philippines kapatutuban sa Unified Legal Aid Services UNULAS. Sa usa ka programa gitumong sa mutabang sa legal nga kinahanglan sa mga person deprived of liberty o PDLs tumong sa ULAS nga hatagan og gahustong legal nga tabang ang mga PDLs ilabi na kadtong way ikasalang nga mokuha og legal ng abogado aron mapalali ang pagproseso sa ilahang mga kaso o kung anay na sa ilang pagpagawas gikan sa prisuhan. Sumala pang Gregorio Katapang Jr. Director sa General Bureau of Correction Pembutan na nila ang kauban ni Alan Panulong kasunang President sa Integrated Bar of the Philippines na kapirma sa usa ka memorandum sa agreement alang sa opisyal nga implementasyon sa ULAS. Yan sa mga programa kinahanglan ang mga abogado na makata og dili lang moubos og 70 ka oras sa pro bono legal sa sulod sa tulo ka tuig alang sa ilang indigent client. Ini mo'y aron makasiguro nga ang tanang PDLs adunay patas ug parehas nga access sa hustisya bisan pa sa ilang kahimtang sa kinabuhi. Pinagipayag usab ni Panulong nga ang hustisya kinahanglan nga patas makiangayon o maabot ang sarnadan labi na sa individual nga walay kay kasarap sa pinansyal. Matod pa niya responsibilidad sa legal nga ang pagpanalipod sa katungod sa matang Pilipino labi na sa pinakaluya sa sektor nga katingigban. Report. Mokabatog sa 60 milyon ka pesos nga kantidad sa illegal drugs ang nasikop kini didto sa may Ninoy Aquino International Airport niadto nga pitsa 13 ni bulana. Matud pa sa pamayag sa PNP kagapon nga usa ka aliman nga biyahedor nga nagdala sa iyang luggage ang gipahunong kini sa may NAIA Terminal 3 sa Customs sa may International Arrival Area. Ang Bureau of Customs mahayag nga ang mga kontrabando nakita kini sulod sa luggage sa mao nga aliman nga gipahunong diya sa naasoy nga buhatan gumikan sa makaduda nga sulod sa bagay nini atol sa screening. Ang isa pag-inspeksyon nagpakita nga dunay mukabat 8,145 gramos nga mga white crystalline substances nga gitumbok sa Bureau of Customs bilang subong nga gitago kini sulod sa duha ka Biblia nga gihawanan sa ilalom niini unya giputos og mga plastic ug duct tape o gisulod sa false compartment sa nasampit nga luggage. Ang mga kontrabando nga nasikop ang gibanabana kini moabot og dulan sa 60 milyones 386,000 ang kantidad nini. Ang suspisado ang gisikop gilayon sa kapulisan. Sa paudat sa kusog human sa duha ka dekada nga pagdula gi-anunsyo ang point guard nga si Chris Paul nga mo retiro na siya sa National Basketball Association. Niadtong adlaw nga Sabado, Pebrero 14, si Paul nga nailan sa angga nga point guard og CP3 nidula sa 21 ka tuig sa liga ubos sa New Orleans Hornets, Houston Rockets, Oklahoma City Thunder, Phoenix Suns, Golden State Warriors, San Antonio Spurs and Los Angeles Clippers. Nawadan og team si Paul human kini gitrade sa Clippers ngadto sa Raptors apan ang Raptors igoran ni Wave sa veterano nga si Paul. Karon sa atuang showbiz balita. Chikahan ng bayan. Ito ang Showbiz Balita. Sa itong showbiz balita hatod sa kini sa Hard Max Stream mga palisabutikang parmasya sa inyong mga lugar. Kung sa libag ka malampuson nga mga konserto din his Pilipinas, maabot na sa Amerika ang lain-laing hugna sa reunion concert sa Six Bang Girls. I-anunsyo ni Rochelle Pangilinan nga mo-perform ang iyahang grupo karong Mayo 16
Year's Fiesta sa Barangay Pulo sa Thunder Valley Casino Resort. Una nag-anunsyo sa miaging adlaw nga doon na po sila ibabot na konserto sa United Arab Emirates. Wala pa niya, nga lilit pa kanimo muhuman sa United Arab Emirates kay dapat maabot na lain pang mga konserto sa ilahang grupo mo ang Six Bomb Girls. O gamato pa niya nga ilan na kining gihan-ay ang mapipila ka mga nason nga ilang adtuan o mga lugar ilabi na sa gawas sa Pilipinas. Kung ito showbiz balita. Baiti 7 minutos naman sa alas 8, magkotong galangkop sa atong major news sa balitang tulo-tulo na ining Lunes kay edisyon, Pebrero 16, tuwing 2026. Kinilang niya po yung tig balita, Roy Ibanez. Kaban niya po ining kapos nga tig balita, Ronly Pinier. Balitang tudo-tudo. Aris Kalumpang nagka-watch live, samtang Ruina Pastolero also watching live. And Rob Ricks watching live from USA or Nabas, Pilipinas. Samtang Helen Munoz ulis, good morning, happy Monday, Kuya Roy and Ronly, God bless. Samtang good morning agaw rini. Doon ang filing basin kadaog na ta ini. Sa may mo daganan konsyal Kaaba mong Ronly kay barangay na maniya ha. Si Agaw rini. ah, close by. Close by. So, sukod na pagama ni Kuan, Atil o Mag, kaya ito pangatagaw. Oh, ito. Pagama ka diya sa gatos kabuok nga coffee mug. Kana? Butangan ni mo o Rini Ibanez. Yes, to Pangatag. Ibanez. Oh. Yes, to Ibanez. Yeah! Dua, kamu dyan na Ha? Barangay Kagawad. Hari gawat. Ano? Yes, to Ibanez. Yes to Ibanez. Yes, lang tanan. May sa kisan, Ibanez sa katunang kauban niya sa Diyo. Oh. Puro man ar. Rini Ibanez, Arway. Dili na, kuan na siya, Rini Ibanez na siya. Dili na Roy Ibanez. Oh. Yeah. Good morning, Kuya Roy. Kung saan pagkaitabuhan nga sa kadagkan sa trupas gobyerno, sila pa man ang nakuhaan kontra 7 ka NPA. Sumala sa mga report nga atong mabati sa media. Ayun na naman ko na. Kay imo na una nga kanang itong mga sundalo, although gitrain sila sa jungle, pero na-area na sa mga NPA. Correct. So ito suswito sa last terrain. Ya usapon, sibilyan lang gud ang kuan, gud ang kusira sibilyan, bali bang buwan na kay uniform ay kita. Kaya ato pa. May ginasanina na ingalang NPA. Wala man sa pagkatakbulo, normal na pwede kusira. May una po sa magbabaol. Kailangan oray nagbagas oray nga ang masakilid niya, ipusil pa wala siguro. Mo na gitaw na to kuna ba ganing usana sa matawag na to o kining critical nga bahin ba sa sundalo. Although train na sila sa jungle mga sa kalasangan, kabukiran. Pero di po na sila magpasagad po kay professional din na sila. Pasagad sila pang sila mga magbabaol or tao na. Alahin. Kailangan na kailangan magod ang katuwa ang komunidad usap no. Sa katupan ng kapwa Pilipino, di pa na sa kakuan. So, ato ana Will, taga Kansumalig ro man sila puguningin dito, Kansumalig Bayawan. Di no madungog sila. Ikan Kansumalig lay man dai no. Gikan dia sa dapit sa Masig yun. Lay pag yun. Kusog man di dito. Kuan na. Bukira man sa Bayawan. Wala tato natin. Ikaw na ka? Wala po. Sa mapa ra ko ako man nataw mapa. So distansya na siya. Salamat ninyo dias bukiran bahin sa Bayawan nga Nunes lang namati nato. Wala na tiket sa siwa na. Pero sulod na din Sa suwi. Ang kuan kini nga trending tiyang bus. So, happy kami mag happy na po may mag-anniversary.
Ang ugma, mag-celebrate ang mga Chinese. Lamo ang Chinese New Year. Kung may patsoy. Ugma, tanto ba dahil ko ba? Talaan ako is parang Roy og tikoy. Hindi ba? Kuhan, magaling. Talaan ako is parang Roy ugma og tikoy. Magluto ko sa'yo daan na. Prayer, tuwa kung magluto ng tikoy ang aon ta direct. Kasi nanari ligya dito tikoy. Okay, so wala kita yung oras. Kagawad Erwin Salva. Oy, kagawad, former to kagawad sa barangay Dos. Bubalik po ni siya, no? Kaya po rin suporta na. Ikaw rin ako. Ila sa Minia, kailan mo mo. Kapong mga taga-barangay Dos, kailan mo sa prinsipyo usap ni kagawad Erwin Salva. Ang usa siya ang mga prinsipyo ng salvas mga problema. Paminaw niya ang problema sa barangay Bakay. Salamat sa inyong pagpaminaw kay nagyapon si Arronly Pinis Mingon kay ayaw ko na ikaw namunga og nagsanga kay maabot gyapon ang panahon ikaw mapapos ni Termana kini ang tiog sa kamus anak sa unang bisita pa tagabiti sa lungsod sa Manoy Dapisan Bagay Noy Siyudad Stanhay nagbuntag diay sa may Benvenido Bohol ni Roy Ribal Yura. Salamat o we trust God amping kanunay kong hipatson. Singalan sa mga kauban sa Technical Department o sa Soundstream Broadcasting Corporation, kinilang gyapon ninyo alagad Roy Ibanez manamilit sa pag-ihon. Ang pagkamatarog mo ay magabayaw sa sakan nasudapan, ang pagpakasala mo ay makapukan ining nasuralikan. Salamat, mayong buntag kanatong tanan.